Hi mga higala! Welcome to my channel! Magluto mi og ami. Ako si Nirara di ay. Og carbonara. Mao ni iyang noodles. Wa ko kaabot paglata. Kay naglaag-laag pa ko. Iyahang lamas. May maura na imong lamas. Walay papua. Wala. Then, ang unsa ni ham og bacon. Dayon, Nestle cream niya. Duha ka buok. Unsa kadaghan ang kuan may ang pasta noodles. Ang noodles nimo unsa kadaghan? Sa ka pa katong 1,000? Unsa 1 kilo? Ang katong pat na gamay. Tungara din sa kilo. Dayon, ang ham iyang gagamit is chicken kay dili na mga sila karne nga baboy. Tapos mushroom gininchik man. Og ibap. Okay. Balik taon niya og masugdan ni. Magsugod na ka karon? Ha? Magsugod na ka? Pero ni unya na hindi ko man nakukuan. Tapos ako ni Rose. Sige. Tawag ako ha kung magsugod na ka.